Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM kini karon ay inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura nining sa katalaktak ng tulumanon usab kini sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga gidumalag kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsaon ang nahimong katumanan sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat ninyong tanan karon nga nagasunod niinong Torah aron sa ingon ana sayon kamo makasabot diri kanamo diin. Ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namo ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo ug padayon usab kini ngamong ipanudlo nga na kaninyo. Ug kini nga tulumanon mga mahal namo nga mga kaigsunan padayon nato kini mabati sa maong sibiyahan sa DYLA magsugod kita sa alas 2 hantod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw kana nga Domingo lamang. Og aduna day duha ka hugna ang atong pagpangalagad dinhi sa among sibihan. Ang unang hugna mabati nato kana sa alas 11 hantod sa alas 12 ang takna sa kaudtohon sa adlaw kana nga Domingo nga gidumala kana sa atong executive ang Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsunan nga mga ministro o ebanghelista sa maong pagtulunan sa PBCM. O sa dili pa ang tema o sa dili pa ang lain pangalagad magapaila ako gyapon nga gipangmusta ang tanan ng mga kaigsunan no sa dili dapit sa atong branch number 25 sa atong chapter Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia ug sa mga membro nila ni Sister Ivy ug Sister Janice nila ni Brother Bubot Panta ug ni Sister Lucy Panta sa tanan mga kaigsunan no labi na dito sa Cordoba sa atong mga kaigsunan nila ni Brother Duroy Manolito Duroy sa Katarman 1 o diha usab sa may Mandawi sa pagsabunga no si atong igsoon si Brother Nazar Guadiana mayong hapon kanimo diha Brad o sa tanan nga mga kaigsunan dito dapit sa Toledo kumusta gyapon kaniyong tanan mga kaigsunan dili lang nato ni tagsa-tagsaon kamo paghisgot sanglit daghan-daghan man mo o bililin usab ang oras dito dai dapit sa San Remio sa atong chapter president dia si Brother Junilo Bintulan uban sa iyang vice si Brother Bertuinot o sa tanan nga mga membro dia sa mao nga branch kumusta o maayong hapon kanyong tanan o kaniya pa yatag ko pa sa lain nga alagad magapaila usab siya nga na kaninyo. Kumusta og may hapon usab kanatong tanan kiniusab ang inyong igsoon si Brother Cesar Patio. Pagkiguban nining atong programa karon mga langitong lamdag sa kinabuhi ug ako mga pagpanghinaot nga nakamo sa kabaskog sa lawas. Aron nga kana mo inyong magamit sa pagsunod dinhi ato ang tulmanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ako na lang mga pagtimbaya no sa tanan nga mga membro ug bisan pa sa dili membro, kumusta kaninyong tanan? Ilabin na usab sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Kumusta kaninyong tanan o ilabin na usab sa mga kaigsuonan nga naa diha sa kalain nga mga nasod, mga OFW, kumusta kaninyo? O manghinaot kami nga anak kamo sa kabaskog sa lawas kanunay. O ako usab nga pagtimbaya diha sa palasyo sa atong Executive Vice President ka Reverend Charlie Eugenio uban usab sa iyahang kapikas kinabuhi Madam Gaga uban sa mga magwawali sa Japon, mga ministro, kumusta ka rin yung tanan niya? Kamong tanan niya, hurot. General na lang yun ang ato ang pagpangumusta kay bilinhon kayo ang oras sa ato ang pagtuon nining kahapon nun karon. O, Brad Sam, magpalahi kita nga kung dunay oras, mahimo gapon nga ato gapong
tubagon ang mga isyu ni Aquilino Valencia. O kini karon ang ato ang paghimuon mao ang mga pasidaan sa ato ang langitnon nga magtutudlo sanglit sa wala pa siya mo pahulay. Dunay mga gibili niya nga mga sulti nga mura-mura pod sa atong Ginoong Hesukristo. O mao kini karon ang ato ang paghisgutan kabahin sa gipamulong o gibilin sa langitnon nga magtutudlo sa wa pa siya mo pahulay, Brad Sam. Ang iyang gisulti, Brad Sam, alang sa kasayuran sa tanan nga mga membro sa PBCM, ilabi na usab na atong wala gyud makatambong kay natugong mga panahon na, Brad Sam, mag-ebanghelyo man nga ato ang langitnon nga magtutudlo o gani pa man iya gyud nang ipasulod ang mga membro kay matud pa ni Master nga dili na ra ba ko magbalik-balik sa ako ang ebanghelyo. Kinahanglan nga ang tanan nga mga membro maminaw kay matud pa ni Master dili ra ba ko magbalik-balik sa ako ang mga sulti. Mao kana nga kini atol kini usab nga kanakatambong ko sa ebanghelyo sa langitnon nga magtutudlo, mao nga ako kining pagabasahon ang iyahang mga gibilin nga mga sulti sa atong langitnon nga magtutudlo. Matud pa ni Master ha, angay ni mahibaluan ninyo sa mga bag-o membro ug sa daan nga membro, basig nalimot mo ba? Kay naa na rabay karoy daghan kayo nga nagpahisalaag. Naanay mga kaubanan nato nga gustong hiluan ang inyong hunahuna. Mao na nga pagbantay gyud ta kay daan na nag-ingon ni Master nga magbantay mo kay kini ra ba binirahay na ra ba ni? Kumo kay gipabantay ta sa ato ang magtutudlo, mao na nga angay nga may baw-an ninyo ug unsa ang gibilin ni Master. Sa dinhi pa siya uban kanato. Matud pa ni Master ha. Bukan mata ni. Sulti sa Brad Sam. Muna, Brad Cesar, nga sa mga pangitabo lugar nga ang atong magtutudlo nga diha pa lugar siya sa diha pa nga makauban pa nato, doon na siya mga pagpasidaan nga angay nga patalingugan sa tao nga di puro siya naa siya sa kahimtang sa karon nga naa siya sa kahimtang sa pagpahulay, Brad Cesar. Nagpasidaan na siya nga kanang sayang mga ebanghelyo nga gani niingon kay siya nga mulakaw siya. Naamo na siya nga iya man ang gipasidaan usa man na siyang gipasidaan nga ebanghelyo nga sa iyang paglakaw nga matod pa niya walay usa lugar nga ka tawo nga makakuyog niya sa iyang paglakaw bisan pa lugar kinahanglan niya si Reverend Charlie, sila si kaning Mami Biti. Mo na usa sa iyang mga servants tanan kibali iyan ang gihatag ang mga pagpasidaan nga mo na mga panghitabo nga mulakaw daw siya sumala sa kanang iyang mga pag-imangilyo kanhi. Mani karon Brad Sam ang gisulti sa langitnon nga magtutudlo. Matud pa ni Master, pananglitan mulakaw ko. Bungkagon ba ninyo ang PBC mo nang usa sa iyahang gibilin ha? Matud pa ni Master, kung mulakaw daw siya, bungkagon ba daw nato ang pagtulunan nga iyang gitukod nga mga PBC. Ay ikaduha, matud pa ni Master, ayaw ninyo bungkaga ang PBCM kay ang PBCM international. Mao nang gisulti sa langitton nga magtutudlo. Kunya nagkanayon na pud siya, mulakaw ra ba ko? Walay usa nga dad-o nako bisan si Arlene, bisan pa si Reverend Kibali. Matud pa na ni Master. Apan ibili nako ang akong lawas kay og dad-o nako ang akong lawas daghan mang mo mangita kanako. Mo ang gibili lugar ni Master sa ato Brad Sam sa naa pa siya. Unya nag-ingon pa gyud siya, ayaw ninyo samari ang akong lawas
Kay unsaon nako sa pagbalik sa akong lawas kung inyong samaran. Na ato maning hatagan o kahulugan Bradsam. Nga mato pa sa Master, ayaw ko ibutang sa balay nga walay bintana. Unya sa pagisulti ni Master, ako ray Master nga dili mo balik sa abog. So kini ato ni hinahinayon sa pagtubag. Matud pa ni Master ha, ayaw ninyo bungkaga ang PBCM. Pero ang atong mga kaigsuunan, ilabi na sa mga ministro nga ninggawas na ba, nga wa makadaog sa pagsulay nga gihatag ni Master, nagtukod og ilahang pagtulunan. Kinsa ang unang nagtukod? Si Pedroso Bailo. Ha? Nga karon in taon namatay na si Pedroso Bailo. Nagtukod siya sa iyang pundok. Karon, kinsa pa ang nagtukod og pundok? Si Mary Alcasarin. Nagtukod gapon siya og pundok. Dayon si Nardo Ubanos. Naglahi. Kinsa pa? Si Nanong Murata. Kinsa pa? Kinirong Uwahe. Kini si Hermogenes Macarayo. Nakatuman ba kining mga tawhana sa gibili ni Master nga matud pa ni Master, ayaw ninyo bungkaga ang PBCM kaya ang PBCM International? Kining mga tawhana angay nga may baluan sa mga membro, wala kini makatuman sumala sa gibili ni Master nga mga pahimangno diri sa mga magwawali bisan pa sa mga ordinaryo mga membro. Ngano man, tungod kay matud pa ni Master sa iyang gibilin nga istorya nga pag-abot sa 2,000 anyos buhian nako ang mga daotang espiritu. Busa kay gisulti kini sa langiton nga magtutudlo, mao kini ang resultado sa giingon ni Master nga buhian na niya ang mga daotang espiritu. Mao na nga naa ni anang mga ministro nga naglain nga nagtukod ning hawa sila sa pagtulunan sa PBCM. Mao kana ang nahitabo karong panahon na. Tanawa. Si Hermogenes Macarayo, grabe. Si Aquilino Valencia, gidaladala ang ngalan ni Master pero iya gud na gud. Ha? Karon. Matud pa ni Master Bradsam, mulakaw kuno siya. Unya sa iyang paglakaw, dili niya dadon na iyang lawas, wa siya dadon nga bisang kinsa, si Arlen o si Riveren. Ang nahitabo sa gisulti ni Master Bradsam, walay kalainan sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Sa pagpakamatay ni Kristo, doon na sab siya gibilin sa iyang mga tinunan. Nga maugyod gahapon sa sinultihan sa ato ang langiton nga magtutudlo. Unsa ba ang gisulti ni Kristo Bradsam sa diha nga siya mipahawa o mipahulay usab og nagpakamatay siya sa iyang kaugalingon? Mayo tingali mo basahon Bradsam ang Juan sa iyang kapitulo 13 versikulo 33. Unsa ba ang gisulti sa atong Ginoong Kristo kalabot sa sama usab sa gibuhat ni Master nga matud pa ni Master, mulakaw ko apan ibilin nako akong lawas kay ug dad-on nako akong lawas daghan mo mangita nako walay dad-on bisan kinsa bisan pa si Arlen ug bisan pa si Riveren. Naa ba pod sinultihan sab ni Kristo Bradsam nga kun mulakaw siya naagyod gapon pareho sa pinulungan usab ni Master? Ania Brad Cesar, basahon lugar tag-una kining giingon nga matud pa nga walay kalainan usab sa nahitabo lugar diha ni Master nga isa iyang pagsulti ngadto sa iyang mga tao, sa iyang mga katawhan o nga mao kita ang iyang gisugillan nga matud pa niyang bulakaw usab siya. O sama sa gisulti ni Master. Sa iya Master. usab nga paglakaw wala gyud usay dili walay makakuyog niya bisan kinsa. Bisan sa mga usa sa apostolis. Bisan kinsag usa nato nga makauban o makakuyog niya. Walay kalainan usab sa panahong Kristiyano, nausay mausab ang nahitabo sa panahong Kristo nga nananghi na bilin siya pagsulti ngadto sa iyang mga tinunan nga mulakaw sa basahan Bradsam kay atong oras. Basahon ko Brad Cesar kining ako basahon Brad Cesar kining
Juan sa iyang kapitulo 8 Brad Cesar, Oh. versikulo 21 Uno nga tos, 24. hangtod sa 20 bisag sa 22 lang siguro Brad Sige. Cesar aron makadaggi dito tag oras gingon. O kanila misulti siya pag-usab nga nagaingon o nag-ingon, ako mulakaw ingos Kristo ha. Unya mangita kamo kanako apan mga matay kamo diha sa inyong Inyong mga sala. makasala. Matud pa, asa ako padulong niini dili kamo makaadto. Kay mulakaw lagi siya. Asa siya padulong dili usab siya ang mga tinuan makaadto. Nya sa 22 gingon. Unya ang mga Hudiyo na nag-ingon magpatay baka siya sa iyang kaugalingon. Kay nag-ingon man siya, asa ako padulong niini dili kamo makaadto. Busa mo usab ang naitabo lugar kang Master Brad Cesar. Nga sa dihang nag-ibanghilyo siya, nihatag siya pambilin-bilin ngadto siyang mga katawhan nga mulakaw siya. Nga unya sa iyang paglakaw walay makauban o makakuyog niya sa iyang paglakaw. Busa walay kalainan Brad Cesar sa nangitabo o nahitabo lugar sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa niya usab diri sa Juan. Kung ato Sa iyang basahon, kapitulo 13 versikulo 33 nag-ingon usab si Kristo. Mga anak, kisa yang gisultian ang iyang mga tinunan. Mga anak, ako ania uban pa kaninyo sulod sa hamubong panahon. Kamo mangita kanako ug sama sa akong pag-ingon sa mga Hudiyo, ako magaingon usab kaninyo. Karon asa ako padulong. Nini dili kamo makaadto. So sa samang pagkaagi usab Brad Sam, sa gisulti lugar ni Master, nga matod pa ni Master, mulakaw rin ako. Sa akong paglakaw, ibili nako akong lawas. Ha? Kay og akong dadon ang akong lawas, daghan mamong mangita kanako. Walay kalainan usab sa gisulti ni Kristo sa iyahang Mga gisulti tinunan. nga matod pa usab niya sa akong balikom Brad Sam maimong sitas nag-ingon o kanila misulti siya pag-usab nga nag-ingon duga si Kristo, ako mulakaw unya mangita kamo kanako apan mga matay kamo diya sa inyong pagpakasala. Oh, mga matay kamo sa pagkamakasasala. Asa ako padulong niini dili kamo makaadto. So niini punto Brad Sam, walay kalainan usab sa gisulti sa atong langiton nga matutudlo. Nga matud pa niya nga mulakaw daw siya, ibili niya ang iyang lawas. Unya nag-ingon pa gyud siya Brad Sam nga ayaw ninyo ako ibutang sa balay nga walay bintana. Pasabot Brad Sam nga dili ipabutang si Master diha sa balay nga wala bintana. Unsa man ang balay nga wala bintana? Kana dang pansyon. Nabada na bintana ng pansyon nga pulos man na simento. Nagingos Master ayaw kong ibutang ana diha. Ha? Unsa pa yang giingon? Ha? Ayaw ko ibutang diha sa balay nga wala bintana mo na ang pansyon. Unya matod pa ni Master. Ako ray Master nga dili mabaho pangutana. Sukad sa pagbiya ni Master Brad Sam, duna na 21 na katuig. Kaluoy kung bisang kinsa nga mga membro nga moadto didto naa mas Master diha naghigda, wa gyud in tawo na ulura Brad Sam, wa gyud in tawo na mabaho. Gani pa man naa ang aircon, naa po diha ang kanang gitawag og electric fan, nagsigig tuyok na. Pero sa diha nga moadto ta dito Brad Sam kay sa panahon sa konferensya bisan pa gani sa dili konferensya kung muamin ta ni Master kay mao man ni atong naandan kay isip lagi amahan nato. No? Muamin ta ni Master wa gyud baho nga atong masingo kun dili ang kahumot ni Master mo imuhang mabatyagan diha sa iyahang paghigda. Ingon na ana Brad Sam ang atong mga nasaksihan diha sa atong magtutudlo nga matud pa ni Master, ako ray Master nga dili mubalik sa abog. Kay og ilubong siya Brad Sam, natural nga sa diha nga mga isa ka bulan tingali Brad Sam, 3 ka buwan mubalik may gyud na sa ang lawas mubalik sa abog unya dayon ang mabilin mo ng bukog pero wala gyud na mahitabo sa atong langiton nga magtutudlo Brad Sam. Mao kana ang tinuod nga atong nasaksihan matud pa sa atong matud pa sa gisulti sa atong langitnon nga magtutudlo. Unya Karon Brad Cesar, ang dako lugar o
kanang gihatag ni Master og milagro sa Kalain iyang na lugar. paglakaw sa iyang pagpahulay, Brad Cesar, bisan taliwala nga usa sa atong nadawat nga grasya mao naman ang giingon niya nga siya ray master nga dili mabaho, siya ray master nga dili mobalik sa abog sa yuta. Nga naman tungod kay alang sa kasayuran sa tanan kadtong mga tawo nga nangamati karon, bisag ang among magtatudlo karon na anas kahimtang sa pagpahulay nga ingon ta mibulag ang espiritu siyang lawas nga matud pa nila sa tinawanon nga paagi nga namatay siya alang sa inyong kasayuran. Kanang si Master wala gina siya muagi og balsamar. Oh? Munay usa sa among gihawiran nga dakong kamaturan nga among kanang padayag sa mga tao nga bisan si Master nga naginana pero ang iyang lawas naa gyapon bisan sa tiliwala nga wala siya balsamara, mga malnamo nga mga kaibigan. Pero ato ang panig-ingnan lugar ni Herodes, Brad Sam. Si Master wa gyud na mabaho. 21 years ang nang miagi. Imagine ka 2004 ko di pahulay si Master. Pero 21 years until now ang magtutudlo wa gyud na siya mabaho. Wa po na mo balik sa abog sa yuta. Meaning nga si Master dili ordinaryo nga tao. Karon ato kunong ibasi usab sa nagpakadiyos. Si Herodes, Brad Sam, kadto sa iyahang panahon, sa panahong Kristiyano, nagpaila po to siya nga Dios. Pero unsay naitabo ni Herodes, Brad Sam, kay gituan man siya sa mga tao nga Dios pud kuno to. Ha? Pero ang naitabo sa diha nga namatay si Herodes, Brad Sam, nabaho gyud og giulod pa ang iyang lawas. Pero si Master, Brad Sam, maksaksihan ka na kay hapit ang konferensya. Ako dai ipaybalo no sa tanang mga membro day karon. Disyembre na karon. Sa Disyembre 29 mao na ang pagsaulog sa natawhan sa atong langiton nga magtutudlo di ba Master Tomas Eugenio Sr. kay kada tuig man kana isilibrar man ang iyang birthday. Magaingon ako sa tanang mga membro nga naminaw karon. Paglukat na mudaan og ticket kay basin nga pulibok na ang barko. Mao kana ang amo mga pagpahibalo kaninyo. Kay General Conference man na nato Disyembre 29. Wa pay Disyembre 29 makaabot na kamo diha sa palasyo. Ug kinsa man po tong mga membro nga way kasak-an naingna lang ko pangutan-a asa si Brad Cesar kay willing ang akong balay nga akong pasak-an diha ninyo. Kung wala mo'y kasak-an kay lagi ang ato ang mga kaigsuonan, Brad Sam, nakalain mga lugar, Luzon, Visayas ug Mindanao. Nya wala sila cottage dito, wala sila kasak-an. Willing ko, ignalang ko nga wala mo'y kasak-an na ako'y balay nga pwede mo dito mosaka. Pinubre lang gud. Mao kana, Brad Sam. Karon, may kaili mo basahon, Brad Sam. Si Herodes kay matud pa ni Master, ako ray Master nga dili mo mabaho ug ako ray Master nga dili mo balik sa abog sa yuta. Karon, mayo tingali basahon mo, Brad Sam, ang buhat sa iyang kapitulo 2 bersikulo 31, Brad Sam. Unsa ba ang ato mabasa diha, Brad Sam? Sa buhat kapitulo 2 bersikulo 31. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia, Brad Cesar, kaning giingon mo nga buhat sa ang kapitulo 2 bersikulo 31 nga mao ni usa lugar sa atong pagabasahon aron mahatag natong komparison lugar ang mga nahitabo lugar sa matuod nga Dios ug dili matuod nga Dios. Ug bisan pa po sa kang Kristo, Brad Sam, no? Bisan sa panahon ni Kristo, Brad Sam, si Kristo wa po to madunot, wa gito giulod ang lawas ato, pero mayong basahon mo, Brad Sam, ang kasaysayan sa atong Ginoong Kristo, Brad Sam. Aniya, Brad Cesar, atong basahon nga gingon dinhi siya matud pa sa bersikulo 31 siya nakapanglantaw ng daan og misulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo nga kini siya wala biyae didto sa Hades matong lubnganan ug nga usab ang iyang lawas wala muagi sa pagkadunot so wala ni Kristo. mabaho Wala sa pa wala mabaho ka wala madunot. Unya sa 32, kining maong Hesus
gibinaw sa Dios ug kaming tanan mga saksi niini. Bisag diha lang, Brad Sam. Ang kamatuoran, Brad Cesar, kung moagi siya kamatayon, dunay kalainan sa dili tinuod ug Nga sa Diyos, tinuod. oo. Oo, sa tinuod nga Dios ug di tinuod nga Dios. Kay ngano nga ato ning gisgutan, Brad Cesar, kay naa man po'y gisgutan gud nga nagpaka Dios pero dili tinuod nga Dios. Musa ato lang gihatag ang comparison kung unsay ilanan sa matuod nga Dios kung siya kanang dunay mga pangitabo sa malugar siyang kamatayon kay si Kristo niagi magkamatayon kay buluhaton lagi niya. Unya sa dihang miagi si Kristo sa kamatayon gingon din siya nakapanglantaw ng daan unsa ug misulti may tuod sa pagkabanhaw ni Kristo nga kini siya si Kristo wala biyae didto sa Hades ug nga usab ang iyang lawas ni Kristo wala moagi daw sa pagkadunot. Busa ang kamatuoran kung siya mamatay dili na siya madunot mga mahal namo nga makaigsunan. Busa ngano nga amon gikuha tuod kay ang among magtutudlo naami sa pagpadayag diya sa katumanan sa dapit sa Espiritu Santo may na inyong isilsil sa inyong alimpatakan unya kay Espiritu Santo man ang among magtudlo sa magtudlo Papaila sa na to. pagpaila namo tuod kay si Master mo may nagpaila namo nga siya mo ang katumanan sa Espiritu Santo sumala sa gisaad ni Kristo unya kay naaman sa kemtang si Master karon sa pagpaulay nga ang iyang nahitabo nga miagi usab siya og kanang kamatayon sa lugar ni Kristo. Pero ang dakong kanang milagro nga nitabo sa iyang lawas wala gyud kana madunot mga kaigsunan kay iyan ang gipamong. Nga gingon niya ako ray Master nga dili muagi o dili mabaho. Dili mo balik sa abog sa yuta. Busa kumusta man? Hantod karon matud pa ni Brad Cesar 21 o 21 na katuig ang milabay pero si Master na ang nagpabilin ang iyang lawas nga buo walay nakulang bisan lang usak ka buok buhok matagak sa iyang ulo wala ka na initabo nga naman tuod kay si Master mao ang kamatuoran Karon unya naabay mga tao nga akong gingon nga ang kamatuoran sa iyo ang pag-ilas kamatuoran kung siya may tabo nga naa siya skemtang sa kanang kamatayon ba dili man mo siya lawas pero naaba po yung mga tao nga nagdala nagpaka-Dios Brad Cesar nga kanang nabaho siya kay dili lagi tinuod nga Dios basahon ko Brad Cesar sa akong gingon nga komparasyon nga katong tinuod ug dili tinuod niya sa buhat sa iyang kapitulo 12 bersikulo 21 ug 23 gingon ug sa adlaw nga gitagal ni Herodes misulob sa iyang karianong biste milingkod sa iyang trono ug mihatag kanilag usa ka pakigpulong ngadto sa mga tawo si Herodes ug naninggit ang mga tao nga nagingon kana tingog sa usa ka Dios dili sa tao ug diha gyampak siya sa usa ka manulunda sa Ginoo tungod kay wala niya ihatag ang pagdayeg ngadto sa Dios. Mo na hinungdan ba Cesar nga ang tao nga ordinaryo nga moangkon siya, mudala siya pagkatitulo sa pagka-Dios, unya dili siya matuod nga Dios ang may tabo niya kung mamatay siya mabaho gid siya ba siya uluron gid siya nga naman tuod kay dili man siya matuod nga Dios samtang ang matuod nga Dios kung siya mamatay dili kana madunot sama ni Kristo wala madunot ang iyang lawas ug way kalainan usab sa pag-abot sa panahon sa Espiritu Santo diha ni Master wala gyapon madunot sumala sa Biblia ug wala mabaho sumala sa Biblia mga kaigsunan. Iyon ana ang kalainan. Busa ang ato ang langito na magtutudlo Brad Sam ato ni gituyo kay ang uban nga mga katawhan nga naminaw na to wa man sila kay balo sa kasaysayan ko di Master mo ato ning pabati dinhi sa kahanginan para nga may balo sila ug unsa gyud ang pagkatao ni Master sa iyang kagalingon nga naman daghan ang nakasaksi ni ana bisan pa ang mayor gobernador muadto dito mga kagawad muadto dito mutanaw ug tinuod ba ang atong gisulti na tinuod man bisan pa gani ang bombo radyo bisan pa gani ang magkalain nga mga radio station nagsaksi didto kung unsa ka tinuod nga si Master wa gyud na siya mabaho ingon ana mga higala o mga kaigsuonan karon unsa bay gisulti ni Master
sa iyahang gibilin diri nato. Matud pa ni Master, pagbantay mo kisa may giina na kita, Bretsam. Kay binirahay na rabani. Dagko na raba ang bangag sa akong pukot o ayagan. Unya wa ba na naitabo? Kaya ang Espiritu Santo ang butang nga wa pa may tabo man ang isugilon naman na mabasa sa uwan. Muna nga si Master na pamatud-an ng Espiritu Santo kay wa pa may tabo. Daan na niya nga gisulti nga pagbantay mo kay binirahay rabani. Unya ang inyong kaaway naara sa sulod sa inyong panimalay. Naara ba sa pagtulunan ba? Matod pa ni Master nga ang inyong kaaway naara sa sulod sa kaugalingon ninyong panimalay. Bisan pagani sa ato ang pagtulunan sa bisan pagani sa ordinaryo nga balay. Ha? Ang amahan patyon sa anak. Ang anak patyon sa amahan. Ha? Ang anak mupatay sa inahan. Ingon ana ang mga panghitabo. Bratsam. Ha? Ngipabantay ta. Kay ang atong kaaway naara sa panimalay. Kumusta ang atong pagtulunan? Ang atong kaaway, Bratsam, pareho ra po na itong ministro. Tinuod ka na. Sama ni Aquilino Valencia. Ministro man sa PBCM. Pero wagi puas ang pagpanaway niya ni Reverend. Bisag unsa na lang ipang sulti ba? Wagoy unod. Ha? Bisag unsa na lang ipang tabi. Gabalik-balik na lang. Blackboard. Unya, sama ni anang sulti niya anang rosaryuhan. Daghan ang iyang magipasulti mga nansis nga huma naman na gitubag. Mabibitaw na nga ako willing ko Bratsam. Ha? Aquilino Valencia kay nanaway man ka ni Reverend kay ang paghubad ni Reverend black and white dili husto ang paghubad. Ako tinunan man ko ni Reverend. Ha? Ang tanan na kong sitas gikan ni Reverend. Mo na umiingon mo challenge ko nimo kay may laki mga kas Biblia. Be debate ko no ta dito sa Barangay San Antonio. Dito sa stage. Atong ipapaminaw ang mga kaigsuunan sa PBCM. Kung kinsa ang nagsultis ka matuoran, bisag unsang tima Brad Valencia, willing kong mudawat ni ana. Papilion talang ka. Nga, umiingon ka nga, magdibati rata des Plaza Independencia, di man na pwede. Kaya ang kanang mga nanambong dawa, dili man na membros PBCM, mas mayo yun na, nga membros PBCM ang maminaw, aron sila maoy makahukom o muhukom kinsa ang nagsultis ka matuoran. Ikaw ba o ako nga tinunan ni Reverend? Ana lang akong challenge nimo. Ha, bisag unsa? Ay, tanan na bisag unsa imong giyango diha. Kanang sayop ni Reverend, sige, ako'y dala na. Mo ni akong challenge nimo. Ha, tinunan, ako tinunan mako. Ikaw di makamangkon nga tinunan ka ni Reverend. Nga kanarbe mga sitas gikan ni Reverend nga magpasiatab ka, moingon ka nga. Ha? Basa ra man kog Biblia. Ang nibaw-an ni Reverend, nibaw-an po nako. Ang wa gali may baw ni Reverend, may baw ang gali nako. Tanaw ra imong panghambog sa imong kagalingon. Mauna diha ang ako ang reply nimo Brad Valencia, nganlan ba ko nimo og mga nonsense ba? Ha? Ang ngalan ni Ronnie Mangalos, ya inon. Ronilo Mangalos-los, Tambalos-los. Taro magaw ka manulta naman magagbata. Ya, unya ang ako ngalan nganlan niya og Cesar Bakakon. Nga kinsa may namakak, ikaw ra may namakak. Maingon ka. Tagatagag sampo sa imong pagpamakak. Matod pa nimo, naaya ko record ana. Sukad lang aning apel si Luloy sa politika. Nabungkag dayon ang PBCM. Tinuod ba na imong gisulti? Wa mabungkag ding daghan hinuon ning lipang ang mga katawhan. Di ba bunga na sa imong pagpamakak kadi man na tinuod ka nabungkag ang PBCM? Ha? Ikaw raman maoy nawala das PBCM? Di ba? Kinsa man nagtagiyas pagpamakak, di bang yawa? Unya ako ngan lang ko nimo bakakon.
Ha? Ug naa kay binuhatan, nasa ko binuhatan. Ha? Mo nag-iingon Eli Soriano, kung may bakterya ka man, huwag tayong magsalita ng personalan. Doktrina ang ating pinag-uusapan. Ha? Matod pa ni Eli Soriano, kung may kuto ka, may kuto rin ako. Kung may virus ka, may virus din ako. Bakit yan ang ating pag-uusapan? Doktrina tayo. Doktrina ang ating pinag-uusapan, hindi yung mga personalan. Pero anong ginawa mo? Personal. Para nimo ligo na ang imuhang katarungan. Biblikal ka. Dili kay mo dangob ka. Mingo na ba dahin ka nga, ni balur ba kuloy sa imong binuhatan, kay nga no apil na sa Biblia na? Ha? Apil na? Wala na apil, Aquilino Valencia, nga mamersonal ka sa imong isig katao. Ha? Kudaot ni mo, kaya mapildi ka sa katarungan, nagbalik-balik na lang galin ng imuhang mga katarungan, mudangob ka sa personal. Kaya mama po'y ganahan po sa mga tao po ng mga personal, ka ng mga sama gud ni siya, ang espiritu gud ni Bendelio katong sa Badista ba nga atong kontra Brad Sam, nga pastor sa Badista. Ug mapildi sa katarungan, mamersonal dayon siya. Mao ni sa Aquilino Valencia, mao rin espiritu ha. Ingon ana, ang ako ang pahayag nimo Aquilino Valencia. Ha? Laway kay kag ba. Biblia, Biblia. Doktrina. Na ba kay doktrina din Pulos pagpanaway, pulos pagpamantay nimo sa sulti ni Reverend. Kada Domingo bantay ug unsay sulti ni Reverend. Tubagon din na niya kay pipatuon niya nga siya'y hustos Biblia. Na ba'y doktrina nimo? Unya pagtulunan ka ni Master, tao ka ni Master, dili nakatao ni Master. Nga naman, namantay ka sa mga gipang sulti ni Reverend. Tarong magug ka sa imong pagkatao. Ha? Muna diha, Aquilino Valencia. May lang yung talagig ba tinuto akong damgo nimo? Nga, nakig-reconcile ka, ning balik ka sa pagtulunan sa BBCM, gidamgo na ko na, nakita na ko yun sa ako ang damgo, ang imuhang pagkatao, naami diha, nanambong mi, naaka willing mi midawat nimo. Pero mao lagi na, ang akong giingon, og himo nakas Ginoo baliko, baliko jud ka. Pero mahinaot ko nga dili ka mahimong baliko, kay matod pa bitaw ni Reverend, willing magkumudawat ni Aquilino Valencia. Ha? Kinsa man lugar ko nga dili mudawat ni Aquilino Valencia. Ha? Ning adto si Reverend sa inyong balay, kami uban ko ni ana, kami ni anin Dodo Castañares, para makig-reconcile si Reverend unta nimo kay gamay rang diferensya, slice bread ra ang diferensya na suko ka. Ha, nga gipainom ni Reverend ang Pepsi nga imong gibilin dito, perting lagutan nimo, imo ko gisultihan ko nimo ana, gang imong gikalagutan mao tong Pepsi nga wa mananghid si Reverend, gipakaon nga tos mga tao. Ngano masuko man ka? Ha? Ngano masuko ka? Nga ipakaon ko na sa mga kaigsuonan. Nasuko ka kay mo pinalit o sa isipan kan dako? May pawa na lang ka nagpalit. Unsa pa imong ikasukan? Ikaw nagbayad dito sa DXCO sa 1,000 nga bayad sa radyo. Hapit na lang mahuman ang sitas, wa ka gihatagan ni Reverend sa sitas, nasuko ka ni Reverend. Imo nagisulti rin ako na, nasuko ka. Kay hapit na mahuman ang oras sa wali, wa yung kapasahin ni Reverend og sitas. Maka nangupyag sitas, di maka Reverend. Ni imo ang inos Reverend nga, kanang hinubaran ni Reverend, kanang inyong Reverend nga napatawag og Reverend, kanang inyong luloy nga napatawag og Reverend. Wara na sa ako na. Ha? Imo kong gisultihan, ana, dito ilang piluay. Di lang ka mangkon.
Gibungaw na ka. Ikaw, balik-balik na lang ng mga istorya din way mga lami. Blackboard, eleksyon, ha? Puro balik-balik. Balaod. Ako bitaw kang kuan anang balaod. Pero ba gitubag niya ba si sir nga lahi kunong eleksyon ug ang politika? Ang eleksyon ug ang politika lahi kuno. Kuno? Pataka ramang ka oy. Nganong naay politika kay naay eleksyon? Naay politiko kay Naay politiko kay naay eleksyon. Ngano may makaglay ang eleksyon lahi ang politika? Muna siya bro si sir. Yabag naman is panghuna-huna ko ning tawhana brad. Sam naay record ako ana. Nga matod pa nimo lahi ang politika different word but the same meaning. the same in meaning. The same meaning ra kay politika. Eleksyon, siyempre magpolitika gani ka, magpolitika. Na eleksyon, mag-uban yun na. Eleksyon. Oh, di man pwede mapolitiko ang tawag why eleksyon. Mo bitaw May na eleksyon, ang may giingon. politiko. Oh, mura na. Kaniho ra gud aning balaod brad Sam, malakbitan tani. Diserta mo proceed ani. Ha? Sama ani ang balaod. Mato pa na niya. Uy, may babasa nga balaod na brad Cesar. Oy, pamasa-basa po din taon. Kanang Proverbio Kapitulo 1, versikulo 8, no, di man na in taon balaod. Oy, in taon, namasa po din taon ko. Ha? Basaha Valencia. Ha? Ang kining gitawag og Biblia. Nga unsa ang ngalan sa Biblia? Ang balaang Biblia Cebuano. Ha? Hinubad gikan sa authorized version Textus Receptus. Unsay may mabasa nato sa Proverbio 1, versikulo 8-9. Anak ko, paminawa ang pahimangno sa imong amahan, ug ayaw isalikway ang balaod sa imong inahan. Naamalagi basa na kong balaod. Ang imo pahimangno, wala ka kay balo, Brad Valencia, nga kanang pahimangno ug balaod, maura na. Lo, maura na. Ha? Pahimangno, balaod, instruction, maura na mo nagingon, different word, but the same in meaning. Ang imo kay litra po litra yun. Nagibasahan ka na kung litra po litra, di na sa kamo yun. Kung sa man yung Biblia nga akong nibasa, ang balaang Biblia Cebuano, gikan sa authorized version Textus Receptus, Biblia man eh. Nga malagi mabasa ang balaod. Kining King James Version, Holy Bible, English, Proverbs chapter 1 verse 8 and 9. Unsay giingon? My son, hear the instruction. Instruction. Instructionan ba ka ba? Of your father, and not forsake the law of your mother, for they will be a graceful ornament on your head and chains about your neck. Unsa man ning instruction, unsa man ning law? Unsa ning law? Akilino. Unsa ning law? Dili na balaod. Klaruhan ng imuhang baoy. Klaruhan ng imong utok oy. Nangaupaw naman ka, wa mga pong kay buot manulti. Unsa pa? Biblia gapon ni ingon ba sa ganina? Namasa man kog lae mga bersikulo, wa may balaod, wa may instruction, wala may law. Ang uban, ang ato kong argumento ko dire, nga nag-ingon ka, nga dili na balaod ng Proverbio Kapitulo 1, versikulo 8 ug 9, nga kanabasa man ako na uban mga translation nga way mabasa diha nga balaod, ngano ka naman kay ang issue nato balaod na bay mabasa si sir nga balaod. Nangita ko og Biblia nga naay balaod. Nga ato man ka dito sa kanang gitawag og Biblia nga way nakasulat nga balaod, wala nakasulat nga law. Kini di akong gibasa unsa man ni? Kaning giingong bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan sa English New World Translation. Unsa may giingon? Proverbs chapter 1 verse 8 and 9. Anak ko, pamatia ang disiplina sa imong amahan ug ayaw talikdi ang balaod sa imong inan. Nabasa man lagi nako na
Ang ubang Biblia na anak gitawag ka na og pahimangno, mao na imuhang gihuptan pahimangno sa amahan og inahan ngadto sa iya mga anak. Yes, tinuod na. Unsa pa? Naay mabasang balaod. Unsa pa? Naay mabasa nga instruction. Kanang gitawag og balaod, instruction, o kanang gitawag og pahimangno, maura na balin siya. Sus, sum ni mong utok oy. Manay gingon, different word but the same in meaning. Pahimangno, balaod, instruction, maura na. Different word but the same in meaning. Bugok man ang imong sinabtan oy. Ay pagpabugok-bugok ba? Mo ka na diha, Brad Samuel, nga kining tawhan na magpakurun-ing no nga malaki. Hagiton ta ko na kong debate ay dito sa barangay San Antonio ay. Daghan na to magkaigsoon na to karon Disyembre. Sa konferensya, bisag wa pay konferensya, bisag liwas sa konferensya. Dito ta aron pasaksihan na to sa magkaigsuonan. Ayaw anang dili membros PBCM. Gawa man na hibalo sa doktrina na to. May nang mga membros PBCM may maminaw kinsay lig-on kinibang tinun-an ni Reverend og ikaw ba? Wa ka kay bando kabantay ake balin siya? Dito ta sa San Carlos. Nagdebate mo sa Catholic Faith Defender. Kinsa may gilabay o kamates sa mga tao, di ba ikaw? Kay ngano, tanga ka musulte. Wa kay buot manulte. Ibis ako untay mawatubang dito sa Catholic Faith Defender, siya gyud agresibo gyud siya kay manlak kay lagis Biblia. Pag ando dito gilabay siya kamates sa mga tao kay nagkanga-kanga ugwa nagyoy lami ang sulti. Yun ani ni kinitawhanan ni gilabay kamatis sa mga tao dito sa San Carlos kay dito mami nagmission atong tungura. Nga magpatuo ka man laki ka. Dagway nimo. Karon Brad Sam, padayon ta naa pa may ato ang 15 minutos. Mo na ang gisulti sa atong langiton nga magtutudlo Brad Sam. Pero daghan ang miingon nga kanay yung master di naman na mo bangon, di naman na mo balik. Brad Sam, na batay mabasa sa Biblia Brad Sam o kano sa aman mo balik si master? Kay matod pa niya kantahan ka na ko master ni Engelbert Humperdinck kay mo bangon ka master pinagi sa kanta ni Engelbert kung ato bitang taon bitaw Brad Sam kana bitang kantahan natong anak Brad Sam makatulog ta pero siya lahi kay pabangonon niya uin taon kanang muawit gani ka ganahan ka nga makapahuway sa literal bitaw lami kayo ang bata dali ra ang bata makatulog pero kani siya lahi kay og kantahan niya ang tao mubangon wa may tao na diya oy kay og ako'y natug ako'y imong kantahan maglagot ko nimo ngong saba man kay ka nga natulog ko diri mo ni pagyama-yama aning tawhana kay matod palagi niya iuli nako yang istorya ang ilhanan sa sudlag daw tang espiritu sa yawa magyama-yama sulti mo ni magyama-yama pero Brad Sam ang pagbangon bas langit to magtutudlo pinagibas kanta ni Engelbert Humperdinck kay na atong basahon Brad Sam unsa ba mabasa nato sa Job 31:14 Brad Sam may usa nimong basahon Brad Sam Cesar basahon lugar nato ang nakasulat sa Biblia aron ta nato masuta kung unsa kun duno may pagbangon sa Dios kana ba naa ba nay gipahayag sa Biblia unya kun unsa pod ang kanang sadyang mubanon siya unsa pod ang mga pamaagi kun siya mubangon pinaagi ba nga kanta ba pakanta-kantahan ni Engelbert may ang Biblia mo atong kuwaag pahayag biblical ta kilino Valencia ayaw sa na magbot-buhat kag imbento nimo atong mabasa din ni Brad Cesar unahon na to ang nakasulat sa Job siyang kapitulo 31
bersikulo 14. 14 inyong atong patalingugan mga mahal namo nga makigsunan kay gisgutan man gud ni pirmi ni Brad Valencia. Aquilino Valencia. Ato ni ato lang siyang pahinumduman kay dili man ingon ta nga wala siya mahibalo ining mga sitasa pero nalimtan niya Brad Cesar ba ang mga kanang lintungan Nakasulat. ay nga pamaagi kung ang Dios mo bangon man kanang pinaagi ba kay atong pakanta-kantahan niya sa Biblia na ay gipahayag sa Biblia sa akong gingon nga Namagi pagbangon. 31:14 gingon din niya gingon unsa man unya ang akong buhaton sa diha nga mubangon ang Dios lugar giagi manig pangutana Brad Cesar Pangutana. unsa kuno iyang buhaton matud pa ni Job sa diha mubangon na ang Dios ug sa diha nga siya muduaw unsa man ang akong itubag Isulti, itubag. kaniya. Unsa daw iyang tubag sa diha mubangon na ngano man ngano mang naan may pagbangon sa Dios kini ba na mubangon siya kay naa siya sa kahimtang Sa pagkatulog. o malagmit gikan gyud ni siyang nahigda ug di pon siya maghigda ug dili pon ingon ta nga kibaling natulog naabay hisgutan sa Biblia nga doon nagi pagbangon sa Dios niya sa Salmo siyang kapitulo 44 lang una Brad Cesar Sige. atong sugdon Sige. sa bersikulo 23 gingon kay di man pwede nga mubangon siya og wala na siya dili na siya gikan nga nakatulog kay nakatulog gikan gina siyang naghigda gingon matud pas bersikulo 23 pagmata ngano nga nakatulog ka o Ginoo bumangon ka ayaw kami pag-isalikway sa walay katapusan dunay gisgutan sa Biblia nga dunay pagbangon sa Bangon Dios sa Dios. nganong mo ba dunay nganong mo bangon man ang Dios tungod kay naasyas kemtang sa pagkatulog Brad Cesar di po siya magkatulog kung dili siya gikan naghigda gini siya kay ang gisgutan diha nga atong mabasa bumangon ka nganong nakatulog ka o Ginoo ha so ato pa naasyas paghigda Ang kana din bangon. kamatayon mo din na pagkatulog. Kanang kamatayon nga kanang pagkatulog Brad Cesar gihulagway ka na nga kanang nga sa kamatayon di na ang buot ipasabot Pagkatulog. kanang pagkatulog Mataging example batsam. niya kay Example matod kang Lazaro. ngatod pa din ni kuhaon kung kuhaon nato ang kasaysayan ni Lazaro. sa iyang kapitulo Juan kapitulo 11. Juan sa iyang kapitulo 11 Versikulo 11 ba ni atong pagbasahon ang kahimtang ni Lazaro sa gigamit nga termino ni Kristo Katulog. kanang pagkatulog Pero gingon namatay niya, to si Lazaro. gingon niya kung unsay buot ipasabot disulti niya kining mga butanga ingon si Kristo ngadto siyang mga tinunan ug unya mingon siya kanila ngadto siyang mga tinunan Tinunan. ang atong higala nga si Lazaro natulog timanan ta ang timiro Pero namatay ba yan, natulog natulog daw apan moadto ako aron sa pagpukaw kaniya ingon si Kristo ngadto siyang mga tinunan gikan sa pagkatulog unya ang kuha siya mga tinunan tubag ug ang mga tinunan miingon kaniya Ginoo kun siya nay katulog maayo ra siya ang gisgutan ni Jesus mao ang kamatayon ni Lazaro. Usa kana di ang pulong mga kaigsunan nga Namatay, natulog. natulog Kamatayon di na ang buot ipasabot nga gingon terminuhan og natulog o nakatulog. Karon kay Sa gingon Diyos na nga termino. termino na sa Dios ha. Unya, Pero kay sa tao, patay gud na. tinuod ka na Brad Cesar sa tao patay na. Unya kay ingon man sa atong nabasa pagmata na o Ginoo nganong nakatulog ka o Ginoo. Bumangon ka busa ka na diyan kanang Ginoo nga pasabot natulog kay namatay diyan na sa kamatayon diyan na ang buot gipasabot. Sabot. Karon kay doon na may pagbangon sa Dios mga mahal namo nga magsunan kay kana siya nakatulog kay kana namatay sa laktod sa tinawhanon nga pagkasulti ba namatay na siya muna siyang gingon termino matud pa ni Kristo giterminohan niya nakatulog Pero Ug nakoy na sa Bradsam, adisir mo na basahon. Kay ang Dios do na may pagbangon Bradsam nga sa ato pa natulog. Sa termino lugar na sa Dios natulog pero sa ato patay. Karon kung mubangon kining Dios Bradsam, pinaagi ba sa kanta ni Gilbert Hamperde kay matod pa ni Aquilino Valencia
Bangon master, kay kantahan ka ni Engelbert Humperdinck. Bangon master, pinagi ba ka sa kanta ni Engelbert Humperdinck, Brad Sam, ang pagbangon sa Dios, Brad Sam? Unsa man ang matang sa pagbangon, Brad Sam, pinagi bas kanta o unsa? Muna, Tubag Bra ako Cesar, ng ang Brad Sam. tubag sa Biblia, Bra Cesar, nga kundo na may pagbangon sa Dios, kay gikan siya nga naghigda, di man pwede nga wala siya mahigda, kay bangon lagi ang giskutan. Busa gikan na siya naghigda, busa bangon siya, kung kana may tabo nga mubangon siya, kana ba pinaagi ba tud kay atong pagkapatukaran og kanta, mga mahal namo nga maigsunan, dili mga mahal namo nga bisan tud kay kanang pagbangon sa Dios naanay tagal nga gitudlo sa panahon, kung kanusa ka na may tabo, dili na pwede, walay tao si bisan kinsang makapabangon anang Dios nga naghigda pinaagi lang sa usa ka kanta, wala. Kundili dunay panahon, tagal sa panahon, kung kanusa na mo bangon may tabo niya. Basahon ta ang Salmo siyang kapitulo 76 versikulo 9, maunay tagal sa panahon nga mubangon ka ng Dios nga naa siya naghigda, tod kay naghigda siya kana gikan kana siya nga nasa kamatayon ba, nga sa laktod sa tinawang pagkasulti. Busak kung mubangon na siya ang tagal sa panahon niya, nini sa sumalas tumabasa sa 76:9 sa Salmo gingon sa diha nga ang Dios mubangon sa paghukom aron Dili sa sa pagluwas kanta. sa tanang mga maagop sa yuta. Busa ka na di ang Diyos nga mubangon mga malnamo nga magsyon nga naa siya sa kahimtang sa paghigda nga natuma na sa among magtutudlo Master Tomas Dini Senior kay hangtod karong panahon na naa siya sigdaanan, nagpabilin, nagpaabot kami sa tukmang panahon nga siya mubangon kay kanang panahon na mao na kayo tukmang panahon nga sa pagbangon sa Dios sa adlaw kana sa paghukom mga mahal namo nga mga kaigsunan. Dili di ay kay kantahan. Matud pa ni Aki, Master, kantahan ka nako sa kanta ni Engelbert Humperdinck. Bangon Master, bangon Master. Kaniya ang kanta ni Engelbert Humperdinck. Pag sure di oy Aquilino Valencia oy nagyama-yama naman ka oy. Ha? Ikaw regyoy nagbutbuot ana. Hilig kay kag butbuot og istorya ba? Hilig butbuot. Ha? Ayaw pagbutbuot oy, bisang gali ng blackboard gani, nagbutbuot. Samaan ng mingon siya nga kanang nagdala sa birthday ni Master. Hugaw na. Ha? Hugaw na ang pangutana Aquilino Valencia. Din man kasultihin ni Master nga nag-ingon si Master, wa ko malipay nga nag-held mo sa akong birthday kay ang nagmunoan na hugaw. Nakita mo Master Valencia? Ikaw ba nagyama-yama naman ka? Mao na ang giingon nimo sa imong sulti, ang ilhanan nga gisudlas daw tang espiritu, ang ilhanan sa gisudlan og yawa magyama-yama og sulti. Di ba ikaw ang naigo na? Bueno, Brad Sam, perti magyung daghana pag kitag itugtubag ni Aquilino Valencia, nahutdan magitas oras. Mingon na lamang kami Master, mga minimo og sorry pasaylo, kundo na may mga sakit nga mga pulong, kami igo raman taon minanubag taon Master, ining gisulti ni Aquilino Valencia nga in taon nagyama-yama na sa iya mga sinultihan. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban. Ug kinisab si Brother Samuel Montemayor moingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban tika sa samang oras ug istasyon ug maayong hapon kanatong tanan.